Thank you! Thank you! Ako rin, birthday! Happy birthday kaninyong tanon! Sige pa, Rakisa! Bunal! Ipatimaw sa kamatayon sa imong inahan o gigsuot! Limos mo sa gwapa. Wa pa ko kaon. Gutom na. Dali, day! Gigutom man sab ko! Ay, ayaw ko. Saan? Loy, taon ka ako. Ako ang kaluy, day! Kay gutom na kay ko sa babay! Hindi mo ka na. Oh, may armas ka! Mabutol eh. Hulong! Wa ka na'y kalotsan pa! Atuman ako, kriminal! Atuman! Oh. Dili! Ikaw ang vigilante? A.K.A. Rakisa. Kasubhan pa ka ang kasing-kasing nga nag-asusa kasuko? May gugma pa ka kining mabatsagan. A.K.A. Rakisa. Tagsuat Maria Chinavidad. Direktor Randy Padayo Suson. Musika Trifon Morales ug Joel Pensi. Sound Ricky Taring. Audio Editor Rani Budumo. Dalit karato sa RMN Production Center. Tatak RMN. O garong may gala, ania ang bag-utang sugilanon. A.K.A. Rakisa! Ano kumutago ini? Taas ng paril din yung dapita. Ay, di ko makalili sa gawas. Usa kayo na sa layuan ang taas ng paril, no? Ricky, ikaw... Kinsa ka? Kinsa ka? Anong nakasulti din sa mong masyon? Hoy! Asa ka? Asa ka? Ha? Di ka makagawas din kung di ka masulti kung kinsa ka? Ako si Daniel. Upahawa da. Diyan man kaagi? Anong nakasulti ka din Sa agyanan. Tultuli ko sa imong agyanan pa sa gawas. May gate mo. Adto agi dito. Ug palayo na ko. Oh! Di ta kawayon. Basta masulti ka. Kung diin kaagi pa ingon din Apa! Ray! Lampot ko na! Kasi mo instructor sa imong karate? Si Master Chico ba? Ha? Midaga siya! Ako singgok doon! Mipit-pit siya sa parel! Bahala asa siya paingon! Ako siya sundan! Sila! Anday, sila! Saman kanday! Sila, oy! Uli na, oy! Ma'am, ayaw paglaw sa kakawayan. Dili mo sugot yung papa nga mo adto ka dito. Apas mangko, apas ko ako manghod. Inday sila. Asa mangka, inday! Asa ka! Ako lang pangitaon imong manghod. Wata lang ko din niya. Inday! Inday sila! Uli na, oy! Duwa, taday! Tuwar siya! Milugsong pagyod! Aray! Naslide pagyod ko na! Hala? Nawa na nung batang lalaki na! Pero, diha naman ta siya ang kasagbutan. Kini sa paril. Basin, naadiha ang agianan paingon sa gawas. Tinira man gito siya paingon. Hoy! Nakatago diha sa labong nga kasagbutan? Ha? Hoy! Ako lalion sa liyuan ng kasagbutan.
lungag nga yuta. May lutsanan da ipaingon sa gawas. Nana, natabo na. Sukato na ko sila si Ricky. Sila, oy! Hain man ka! Diin mo dapita magtago-tago. Nga nung man mo tumag si Sila. Hindi nila mamay napita pa. Sila! Diyan ako ng Fidel! Ricky! Diin maga! Ikasana ni mo sila, oy! Layo ang kagagitaguan. Nabagay mo tago ko magpadoon. Dali na mo! Ricky, ayaw nagdadani ni dapita si Sila, ha? Gabi na. Atong una na ako si Ricky. Among atuon karon ang lungag nga ako nakitaan gahapon. Magdali ko. Asa ka, Sila? Pa? Naaday ka diha? Asa ka? Oh, Gabi na. Kanong migawas pa magkasi mong kwarto, ha? muinom kog tubig pa. Oh, may ref ba sa soul sa mong kwarto? Kanong magawas ka pa man yun, Huwag man mabutang hinayaya og tubig. Mau ba? Sige. Lakaw. Inom og tubig kay mga tuta sa gym tron. Ha? Mag-unsa man ta sa gym pa? Gusto ka lang na akong sukdon kung kamao ka na bagal nga manalipod sa imong kaugalingon. Ha? Sige. Suntok. Suntukon ta ka pa? Sige. Suntok. Sige pa. Wala tayong tangan ni mong kusok. Sige pa. Kaya pa. Gusto na. Kusog ka naman di ay og kumo bisan og 12 anyos ka pa. Usa na kahag. Mudako ka na. Okay na ko pa? Bilib na ka na ako? Believe na ko ni mo. Ikaw, ang madalipod ni Ate Rakisa ni mo. Kun, may magbinuang niya. O ba? I love man ako si Ate Rakisa. That's good. O, salamat, anak. Sige, dali na. Katug na. Dali na. Wag ko makaadto ni Ricky gabi ida. Sila, nganong sa'yo makadini sa gawas? Doon ako'y secret, Ricky. Unsa man, ha? Masukom sa papa nimo lang imong secret, no? Ayaw pagsapa. Unsa lang na imong secret? Hala! Hala? Ricky! Diyan ang inyong bagong teacher. Oh, Ha? oh. Unya lang ka na akong gabi isultihan sa akong secret, uy. Dino, karong Domingo na ang party ni Rakisa. Yeah. Nakakontak ka na ba o catering? Oo, nagkakontak na ko. Huwag niya ang mga listahan sa akong gipang-imbitar. Huwag naasab ang ilang mga address. Okay, sige. Lakaw na. At imana na ang mga bata. Andama na sila sa umabot nga unang dakong party din sa mansyon. Okay, Dino. Salamat. Fidel! Gano, boss? Boss? Diyan na ang listahan sa tanang mga tao nga muan ni Sabay. Karong Domingo. Fidel, i-check ang ilang mga background. Yes, boss. Siguro naway masagol nga batian ang mga tawhana. Yes, boss. Kung may dudahan kang tao, butang i-X. Kaya ako na ang mususihin. Yes, boss. Kinahanglang luwas ang party sa akong anak. Sige, makalakaw ka na. Ate Rakisa, asa may mong buhaton inig birthday ni mo? Ako? Sa sayaw ko. Unya,
kakanta ko. Kanang, unsa man sa imong kantahon ate? Kakanta ko. Kakanta ko kuan kanang somewhere over the rainbow up the sky. Somewhere over the rainbow up the sky. Balik ko na yung mga kanta, Ate Rakisa. Bitaw. Pangitag kanta nga malahos nimo ate. Lahos, bitaw na. Lahos, uy. Somewhere over the rainbow, up the sky. Ricky, ano yung mga laking tao ni Apot? Bitaw no. Kadaghan nila. Kung yung nag-ay, kundakan o tao din sa ato, no? Bitaw. Pero unsa man kita imong secret sila? Tutiin ako bi. Kunya ka lang, uy. Mananaw ko na ka sa laking mga tao. Hay mga taong gyapon na sila. Nga bisita man ni mama ug ni papa nimo. Bitaso? Dagan kayo sila. Pinundutin ang tanahon, matagan sila. Shala? Ato ang katong imong ate. Ang amid ko. Kay mahadlok siya mo gawas kadaghan ko nung tao. Ha? Dali, Ricky. Atong tuon sa Ate Rakisa. Dili ko. Dili lagi ko gawas. Dili ko gawas. Dili ko. Pero Inday, birthday man karon nimo. Hadlok ko, tao. Ngano nga hadlok man ka? Nga mas gwapa man ka kay Nila. Dili lagi ko gawas. Dili gawas. Ate! Dili ko. Tanawa mo. Gwapang ayo ka na. Ala! Kagwapa ko hindi sila. Dali na, ate. Kanta pa ba ako sa Somewhere Over the Rainbow? Ha? Imo mang birthday karon. Ay, nahalain da sila. Ami ka ng imuhang magulang. Inday. Uwaw, mangko. Bidali, be. Hag una na ako, Ate Rakisa. Be, hag, be. Hag ko ni Munday? Oo. Sige, hag ko ni mo, ha. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow. Sige. Paglingaw ka mong maayo, ha? Kompleto na ba ang imong mga giimbitar, Claudia? Habit na makumplito din mo. O, salamat kaayo sa imong paghatag ni inyong higayon, anak ko, ha? O ingon man sa imong mga anak. Siguro wala nga malipay kagid ka. Nigaan na kita sa atong party nga tampungan. Hayag na ang mga suga. Pagkalami sa feelings. Good evening kaninyong tanan. Karon, ako nang ipaila ang celebrant. Si Miss Rakisa. Ala, ako yan. Oo, imo lang yan, Bibi. Sige na, doon ni Mama. Kuyok tatay. Ano lang kuwat? Doon ni Mama. Unya, smile.
Smile ko? Smile ko mga tao? Oh, sige na, smile na. Doon na si mama. Oo, doon ako, mama. Niya na kita sa son. Uy! Wow! Nagsugod ang party nga wako. Hello? Uy, kinsa ka? Ako good! Calm down. Nalipay kog dako nga niagid mo sa party sa kong anak nga dalaga. Salamat kayo sa inyong pagtambong. Tanawa si Ate Rakisa, Ricky. Murasig na hatlo pa. Naglingkod sa dakuling kuranan sa kilid ni mama. Ikaw ba? Nga lang wa man ka mo apil dito? Di ko ganahan dito eh. Ganahan kong mutan out din sa daghang mga tao. Sukat ba? Karon pa magparty din ng dagang tao, no? Bitaw. Lingaw gid kaayo basta daghan ang tao, Ricky, no? Oo. Dali! Musuot ta sa mga tao. Ana. Uy! Hala! Nalagi babae nga murag lalaki. Maunay bayot. Aw! Hala. Naasay pao nga lalaki. Lain-lain sila gnaw, no? Unya! Lipay kaayo sila nga niya sila sa ato. Dali! Maduol ta sa mga tao. Ay, huwat ko sila. Ako may bantay nimo ha. Ingol imong papa. Dali, diha! Kaya badigan man ka ito. Amora, salamat nga nakatambong yun ka sa debo sa akong anak. Naikag sab ko nga magkakita ining imong mansyon. Sa ako kining bana. Oh, inyo lagi hapong duha. Excuse me sa ha? Ni ana si Mrs. Jones. Hello, Mrs. Jones. O karon, gawatan ninyo sa masipang pakpak ang celebrant. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you! Thank you. Ako ron, birthday. Kanta ko. Mag-armas! Mga demonyo mo! Dagan sa kakauyan. Palayo. Dinhi. Dagan na. Sila! Panagan ka! Ugad at tas. Ayaw ipag sa imo. Lawas. Bisan kanus. Kay ugka na ang imo. Ugma. Dagan na. Palayo. Lawas na ang imong kaugaling. Dali na sila! Tago mo sila! Tago mo! Si Mama Len! Si ate! Inaasa tao ka, unggoy! Malagan ta! Ang tao kaliwas! Nangita ni Papa! Dali na! Malagan ta sa kahuyan! Dali!
Demonyo ka, Armando! Ay! Ha? Makikamatay ka gunay na ako, ha? Nganata si kakaw yan. Si Ate Rakisa! Magitaon na to siya! Ayaw sa. Dagan kay sila. Dali na, manago ta. Tibon mo ka na? Wala ko awayan! Ako'y bunyag ni mo, ha? Si Ate! Ilagay kasi ang sabihan ni Ate Rakisa! Ayaw pagsama. Ayaw lagi. Ayaw lagi pagsama. Dagan malang sila. Akong atuon si Ate! Ayaw lagi. Ayaw. Dagan kayo sila. Ayaw pagsama. Ate Rakisa! Malugan ninyo! Ug ikaw, Dino, iuli ang butang nga gikuha mo ka na ako! Iuli! Wa kay makuha na ako, Armando. Wa! Mas labaw pang demonyo! Buwag ka! Kinabuhi! Sino? Nawa ang mga bata! Fidel, pagitaas na. Pagdali! Pangitaas si Sheila o si Rakisa, Fidel! Claudia! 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 Dino, ang mga bata. Ayaw ka malaka. Tuwa na si Fidel. Ipapangita na ko sa mga mata. Claudia! Claudia, pasilo ako. Pasilo ako nga uwa ikakapanalip ni. Si Rakisa. Dino. Gidrasya. Oh, naibaw ko. Claudia, di ka lang. Pangitaon ko ang ato mag-anak. Si Ate! Wala magliyong si Ate! Dali na sila. Mamaya ang tanin eh. Si Ate! Usa ka gibuhat mo, Chino! Ganong kilugos na ni mo! Hali mo! Malibat na ta! Anto na sa bahay mag-usay! Wala na sila. Nanaga na. Tuwa sila agay sa sikretong agyanan! Sikretong agyanan? Ate! Ate Rakisa! Ate! Ate! Ate Rakisa! Ate! Inday sila. Inday. Thank you. Thank you. Ha? Ate!
kantahi ko. Ate! Ayaw pagkilag ha! Katuhog lang ha! Kay... Kuhawan sa tani Papa! Kanta na, day. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Sila! Sila! Nauso ba na si ate ni Rakisa, ha? Oh. Rakisa! No! No! Sila! Wala mo na magliyog ang imong ate. Ate! Ate! Rakisa! Amba! Huwag na maglihog si Ate! Ako! Nasama na rin si Amba! Hello. Nanang mga pulis. Muatubang ka nila, sir. Unsa? Unsa may imong plano karon, sir? Di ko ba niya ang akong kamalinaon? Pues, ibuon ko sab nga imperno ang iyang kinabuhi. Dali mo sila! Enrique! Sila! Mabihira natin eh! Sila! Tito! Sorry! Ay! Kapila ko na ba ikaw, Ina? Nga kung doon na tayo buhaton, dili ka mag-drugs! Ha? Gahi kang Gumon yun ni mo ang akong mga plano. Panuhay ka! Palpak ang atong gibuhat. Gipunan pali mo pinaagi sa paglugos sa iyang anak. Tito, don't worry, Tito. Mamawi ko sa mga palpak, Tito. Dili basta-basta ang imong gibuhat. Pero, Tito, ang atong kontra, dili sila basta-basta, Jigo. Ug giablihan mo ang mas dakong gubat, tali ka namong duha ni Dino. Pero, Tito, kisa ba gini nas Dino, Tito? Kung sabi gini mong tuyo, niya? Ayaw nagpangutan na pa, Jigo. Dili ka kasaligan. Tumana lang akong sugo kanimo. Kung sa na, Tito? Ipasusi sa atong mga tao kung si Kinsa ang buhi sa pamilya ni Dino. Matuman, Tito. Unong George! Hala, kanaog.
Ug buhata ang akong gipabuhat kanimo. O, tito. Dali na! Bugs! Ha! Mulaos na sabay! Palpak ang among trabaho. Wa ko'y nakuha ni Dino. Dali mo, sir. Sila. Ba ini sa akong tiya. Wa din ang akong iyaan. Aniw na ta dinhi. Ricky, dali na sa gawas. Arita mamahuay dire. Oh, opa. Sheila. Alis sa Miss Gawas, ha? Bayaw na pagilak. Sheila. Anak. Ayaw na pagilak. Mubahos ta sa magkakasakan na ito, anak. Mubahos ta sila. Si Mama. Si Ate. Kay baho ko kagisakitan ka sa nitambok nila. Kibulabog nila ang atong kamalipayan. O ka na. Ang dili na ako katulgan sila. Magbayad silang tanan! Luoyan ako, Sheila, pa, oy. Nahibaw ko. Pero laki ka. Kinahanglan nga mas ligon ka kay ni Sheila. Fidel. Paisugo ko nimo. Unsa man na, sir? Pagsugo og tao nga makasusi sa bahay. Kung sa nagibuhat sa mga pulis. Kitawgan na ako ang akong abogado. Siya na ang bahala sa pagkailula nila ni Claudia. Ug sa uba pag namatay sa buong parte. Dili ka mo ato, sir. Sa ordinarya na lang kumulilit nila ni Claudia ug Rakisa. Sige, sir. Tago lang una mo. Sige, Fidel. Lakaw na. O, sir. Sir? Ricky, adto si Sheila sa kwarto. Bantay siya. Huwag ang pami. Oo. Oo, sir. Armando. Armando. Unsa man. Agsa nga kung nahimo mo sa una. Basta ko kiningkipuhat mo na ako karon. Pusa. Bayaran mo kinikman. Ate! Ate! Ate Rakisa! Ate! Sheila!
Rakisa. Naluoy sa bitaw ko niya. Patay na yun to siya, no? Oo. Patay na gito siya. Kaluoy ni ate. Kaluoy niya. Mikawat siya na ako. Yan bang ilak? Ilom na. Manago na lang ta din eh. Mao di ay nga gitaguan ta ni Papa sa sud, no? Kay mga badi ay ang mga tao sa gawas. Oh, Sheila. Mga bad silang tanan. Karing! Karing! Ay, sir. Sir? Ano ka, sir? Ah? Dadi kog mainom nga bino sa sala. Oo, sir. Pero kuan ba, maayo nang mahibawag ka, sir. Nga, si Ma'am Yolanda, wa na sa mukaon. Pasagdi na siya. Bahala nagdili siya mukaon. Butangilang yun og pagkaon sa iyang kwarto. Oo, sir. Sige, sir. Magkuha na kog bino para imo. Unsa naman kay plano karon ni Dino? Kinahanglan nga pangandaman ko ang iyang pag-atake. Pero mas maayo tingali nga unhan nako siya. Husto. Dili mahimong makalihok pa siya og maayo. Kinahanglan nga makuha ko ang akong tuyo kaniya. O patyon ko siya. Asa man ta pa? Sa haya ni baba mo. Ug di ati di mo. Ha? Oh, sige na. Isulog na ka. Oh, pa. Kinahanglan dili ka mailhan dayon sa mga kaaway sila. Oh, pa. Ricky. Isulog na sabdag ni Bukaw. Parihas ni Sheila. Tito. Anong parehas nung nagisulob si Ricky pa? Kunya, gibupusan ni mo ang akong buhok. Mura na nung kog si Ricky. Gikan karon iya. Si Ricky na ang imong double. Ha? Double? Bata ha. May kaluha nga anak si Dino. Mga pilay edad. Nagisa 10 anyos ito. Kadtong duha ka bata ang kinahanglang makuha ta. Unsa? Pagdali o pagkaayo niya. Kay daghan kag buhatonon. May anak di ay kaluha si Dino. Kinahanglan nga makuha ko ang duha ka bata. Sheila, pagadi na pa man ka nga. Huwag tingog-tingog. Di lang ko kanahang matingog, pa. Sheila, kinahanglang mangandam ka sa umaabot.
Dagantag buhatonon sa dapit nga atong adtuan. Pa? Nganong salbahis man ang mga tao sa gawas sa atong mansyon? Oh. Ha? Oh. Dili ko na ta mag-isgot sa titapo nato sila. Kinahanglan, wa kay sultihan ini. Aron di makasunod nato ang mga salbahis. Oh, pa? Sa dapit nga atong adtuan, adto ta magsugod sa pagpangandam sa umabot. Layuan na natin gilakaw eh. Sila, naunsa man ka? Hindi na makahapit mo tingog. Pumagoy ka, Salty. Nag-uol ka no? Nagpalayo ta sa inyo. Ricky, mo di nga di mo sugot si Papa nga magawas ko sa mansyon. Kay mga salbahis day ang mga tao sa gawas. Bitaw. Pero sila na misuod. Huwag ipatay imong mama o ang imong maguwang. Oh. Hilak naman sab ka. Yun sa maray mo si Sheila nga mihilak man na. Ha, Ricky? Kuan dito. Nagisgot naman ko siyang ate o mama. Nga mihilak din siya. Ayaw na nighiskot eh. Pasagdi si Ricky. Nalabason kanunay ang nahitabo nila ni Rakisa o Claudia. Sige. Oh, sir. Pero muhilak man dayon si Sheila. Pasagdi siyang muhilak. Kay makatabang ni Dia. Sige na. Upadayon na trasunahan. Doon na lang tra sa atong punduhan. Unsa? Wa na ka makakita nila ni Dino sa iyang mansyon. Lain na ang miatiman sa mga namatay. Mao ba? Unyaon sa man. Luwas na ba kami sa pagdudas mga pulis? Mayo. Kay wa may sabit sa mga pulis. Oh, sige. Maura katugong tuyo kanimo. Gusto kong maibaw kung hain na karon si Dino ug ang duha ka bata. Sige. Bye. Oh, naunsan sa kakinis Yolanda. Yolanda! Unsan sa kanimong gibuhat niya, ha? Nganong namuag naman sab ka, ha? Yolanda! Daniel! Haniya ka din esparto sa mong inahan? Nasa siya si Mama. Nanghagis na sab. Gibuak na sabang sa amin nga bago lang gibutang dito. Naunsa ka naman sabi, Yolanda, ha? Nganong kalahan ka mag yung manghagis? Kanina na kong nakigsulti niya pa pero hindi gid mo tubag. Gisapot og maayo. Usa ba yung nasukan, ha? Ambot. Hala. Ang mami nga mong inahan dyan, Daniel. Kadaghan kagong problema ang katiman karon. Di ko makatiman na yung sapot. Ha? Ma! Gawas na din sa CR, Ma. Masamad ka na imong ipangbuak diha, Ma. Mayo, kay may gawas ka. Oh. Halo, dugo. Oh. Halo. Pa! Si Mama! Naglaslas ang pulso! Tabang mo! Dalihan akong asawa! Dagan ang tigalig dugo ang may agas gikan siyang pulso! Tabanganin niyo siya! Nga na magikog-ikog man siya. Mas may pag mamusal sa tao kaysa magikog siya. Kailangan bantayan ang kisang mayo! Bantayan ka ng inahan mo! Gibingaw man ko ni Mama ug ni Ate Rakisa. Mama! Ate Rakisa!
parehas nagdibati sila. Sakit sa dugan ang dibati ko karon. Kabigaw. Ug kasuko. Ugma. Sugda na nato ang atong gimbuhaton. Kinahanglang gabiton mong kusog ang nahitabo sa imong inahan ug maguwang sila. Ibutang sila diha sa imong kasikasing ug huna-huna. Nagkinahanglan ug gustisya ang ilang kaptayon anak. Ug kita lang makahimo sa pagpaningil sa maong hustisya. Busa. Sige na. Katuog na. Kinahanglan nga magtigom kag usog anak. Alang ugmang adlaw. Ang unang adlaw sa pagpangandam. Alang sa atong buhatong panimaos. Kabaw yan nagdagan, oy. Ganina naman ang sa kakanaog ning bungtod. Mangundang na lang tao sila. Why mo undan sa pagdagan? Kundi kung maingon nga mahimo na magmuundan. Nakasabot ka, Ricky? Oo. Oo, sir. Kung gusto kang mahimong magbalantay ni sila, antod siyang pagdako, kinahanglan dili ka magpalupik sa kong anak. Sige, gugda si sila, Ricky. Kinaway ka na. Oo. Oo, dito. Kusog, ay. Kusog ang dagan sila, ay. Kinahanglan mo ang magmo ug una ang labing mubo nga bato. Paingon sa linaw. O ginigabot ninyo sa linaw. Maglumba mo og langoy paingon dire sa akong nimutangan. Nakasabot pa mo sa akong instruction? Yes! Yes, dito! Buyog pong katulo. Ambag tayon. 1, 2, 3, ambag! Okay. Nakauna ka, Ricky. Uhay ka gamay, Sheila. Sige. Balik mo glangoy. O kat-kat mo sa sunod nga taas-taas nga bato. Dadagyan yung pagkaon, sir. Ibutang na diha sa bato, Fidel. Kidoy, sir. Tinood bang imong ingon nga moambak sila gikan dito sa ibabaw sa usay pa ikon diha sa linaw? Kung ready na sila, Fidel. Pero taas kayo na, sir. Kung nahadlok ka para sa imong anak, mahimong dili siya mo apil. Okay! Mahugi hapon, ha? Imanin ninyo ang style sa pagdive. Taas-taas na rin inyong naimutangan. Kinahanglan dili mo mupalak sa tubig. 1, 2, 3, ambag! Very good, Sheila. Naurot mo palagpot ang mga lata. Maayo na ba ko pa? Kano sa ato mamalik sa ato? On ready ka na nga mo atubang sa tanang kalisod. Ikaw na, Ricky. Wa pa mo mapalagpot ang imong tulo ka lata. Nagguwat lang ko. Nga imo kong tanaong dito. Okay, sige. Tira!
kami si Sheila! Pangauno na mo. Dali. O Ricky, trapuhi sa singot ang buko-buko ni Sheila. Oh, pa. Sir. Sir. Oh, Dahil mong kapi, sir. salamat. Fidel. Usaretan na mo sa duha ka bata. Bata pa sila, sir, pero maayo na sila. Unsa na ka kung mudako na sila. Dili ka na madugay, Fidel. Usog na mudagan ang panahon. Ug sa dili madugay, andam na sila sa ilang gimuato. Oh! Uy! Unsa man ka ang sunod may tabo? Sheila, niya kining hulagway di Mami Claudia nimo. O di Ate Rakisa nimo. Tutuki kini. Sila ang nakaingon kung nganong di ata dinhi sila ang ilang kamatayon. Tipik lamang kato sa sumpay ni atong sugilanong nga naguluhan. A.K.A. Rakisa. Talit kanyo sa RMN Production Center.